Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Kumusta naman mga higala? Nang hinaot ako nga na kamong tanan sa kapiskay panglawas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay labad sa ulo, pero naginhawa pa. Una diha mga higala, importante yung gilinhawa matud pas drama sa radyo ginhawa delpin. Ningon niya, ano? Ay kung dili gani ika mo ginhawa delpin, patayin kang bata ka delpin. Hala no, may munto di ay sa akong mga classmate din na sa Cebu, no? Ang ako ang mga banggiitan nga mga classmate dihang mga kaparian, si Father Omen Mahusay. Ang ato usab nga exorcist din na sa Cebu. Father Mario Atienza, Father Jojo Anore, Monsignor Tingting Angkahas, no, Father Peter Kuan, Necesario. O nga manusab si Father kining sa pamanghigala ha, Joseph Banson. Ato mga classmate din ha manghigala. Kumusta na si Father Milton Medida? Yan, no? Ato ng mga classmate ng mga banggiitan ng mga higalang mga pare din ha. Yan, ya din ha sa kini nga palumpon ba? No, din na sa Leyte sa Leyte, no? Si Father Samuel Papa, no? O si Father Dorberto Dudong Cordobes. Ang atong mga contemporary usab nga mga kaparian. No, ako nahisgutan ng higala kay bag-o pa ming nagkita. O Father Ting Anday Kipling Agravante, no? Di nato malimtan mga higala ang atong singer nga classmate mga higala na do na sila grupo mga higala nga muhatag og libre nga kanang gitawag nato konsyerto, libre ra. Gani naabot na ni sila og Canada og Amerika sa ilahang gihimo nga mga fundraising activities, no? Pero sila dili sila mudawat muna nga daghan kayo makuha nila kay wala ra may bayad lagi sa matod pa niya sikat mangyay ko sila may mamudaw atong bayad sa muna sa mao gyapon diri sa kuan sa atua sa negosyo dito do na putay priests on the block, na may kids on the block, do na puy priest on the block. Yan, ano? Nahala, no? May munto na kanatong tanan, no? Congratulations ka na mong tanan, no? Nga mga kaparian sa Negros, sa kining kaparian sa Pilipinas, nga natapos gid namo nga with kanang gitawag nato with with flying colors, nga mo ang as kining gitawag nato ang ato nga ang amo nga retreat din na sa Cebu nya. Once again, I would like to extend my heartfelt thanks and gratitude in behalf sa tanan nga mga kaparian nga ang ato ang mga Cebuano brothers and sisters, no? Daghan kay sila mahigala nga mga ni volunteer alang sa kalihukan, no? Thank you kay ninyo o mapasalamaton kitag dako nga maayo kayo ang inyong pag-atiman namo din ha sa Cebu. Kumusta na? Pero ari kita mga higala sa ato wala nga usa kita karon si BCP News mga higala ha kay medyo busy ko gamay ra dili kayo. Ari kita sa ato ang Saint of the Day. Atong Saint of the Day. Sigon diri sa atong listahan. Ako mga higala na kumpleto na nako ni mga Saint of the Day. Kay dugay-dugay na baya ining taon na akong programa. Nasaan pagkukos kalumbuyan, murag harahay mga pulo nagsiguro katuig ning ako ang pagyaw-yaw sa radyo. Kay hilig man jud ko mahigala og kuan. Hilig ko mahigala og broadcasting, no? Mo na ginoon nga sa ako pa nang kauban allergic og microphone. Mo allergic ko kog microphone kay makakita kog microphone murag mangatol ni akong tunlan. Turang tinuod po siguro kay murag matod pa sa sultihan ni Father Maata. Passion gini nako kining yan tawag na tong broadcasting mahigala. Abi no sa ako na ginaygo November 15, no, ang ato ang Saint of the Day karon mao si San Alberto Magno. Saint Albert the Great, German siya mahigala. Ni na tawo ni adtong 1206. He belongs to a wealthy family o niya nagpamembro kini siya sa Dominican order. Unya, he make use of Greek philosophy and Christian theology in his teachings. Ato pa iyang gikumbinar ni San Alberto Magno
ang filosofiya sa mga Grigo ug ang theolohiya sa mga Kristiyanos. Niya known as the Master of Thomas Aquinas, no? Sa ato pa ang mga sinulat ni Saint Thomas Aquinas, master kay niya, no? O niya matud pa a whole compendium of the natural sciences, logic, ay baling brighter ni Megala. Kini rhetoric, mathematics, astronomy, kining ethics, economics, politics, and metaphysics. Sus, di matabang. Dili matamuday ni siyang gitawag, Mahigala, og Saint Albert the Great. Kay pirti da ining brighta, Mahigala, bright yun ay kayo ni si San Alberto Magno. O niya, nahimo siyang educator dito sa Paris, sa Cologne, Italy, o sa Dominican Universities. Nahimo siyang provincial sa mga Dominicanong grupo. Nahimo siyang Bishop of Regensburg. He preached the crusade in Germany and Bohemia. And he was considered as the patron of scientists and philosopher. So karong adlaw Mahigala gihinumduman nato ang usa ka santo nga hilabihan kalantip ang pangisip nga mao si Saint Albert the Great. Kaya kami Mahigala wala gid mi aning saint, wala pud mi aning the Great. Ako Father double A ra gini ako. Father Edwin double A. Sa manang double A Mahigala munay gitawag na tong alcoholic anonymous. Dili akademya akap. Kaya akong mama akademya man, akong papa akap. Muna nga nagtawag-tawag ko sa akong kaugalingon nga Father Edwin double A. Kaya naman po yung double O. 007. Kisa man na siya 007. Si James Bond. Ako, double A. 7. Kisa man po na si Father Aka. Okay, padayon ta Mahigala. Kumusta noon din ha, na ginaot ko nga wala mo'y problema, no? Sa ako na ginaingon, walay sipon, walay ubo, walay labad sa ulo, walay mga katol-katol sa lawas, no? Pero naginhawa pa, no? Sama sa gisulti ni Richie de Horsey, it is better to have bad breath than to have no breath at all. Ayan, no? Joke-joke po mga Higala. Pagkatawa ba lang? Saglit nakakatawa noon, pagkatawa rata. Ari kita sa atong topic. Kung sa may atong topic karon, what is the difference between the Bible of the Catholics and the Protestant? Of course, ang Katoliko nga Biblia dunay imprimatur, no? Imprimatur. Nga sa ato pa pwede nang i-imprinta. Sa ato pa imprimatur. Sa ato pa pwede nang i-imprinta. Yan ang po nihil obstat. Kung sa may buti pasarot ang nihil obstat. Nihil meaning wala. Obstat sayo. Sa ato pa dunay nihil obstat meaning buti pasabot nga walay sayo. Ayan, no? Imprimatur pwede nang i-imprinta. Sa ato pa magmauna gyud ang nihil obstat kaysa kining gitawag og imprimatur. So mangita gani mo og Biblia dapit sa may page dapit, no, sa cover page niya pangitaa gyud ang imprimatur, no, o kanang nihil obstat. Wala gani na sa kuana protestante ng Biblia ha. Lain nga kalainan sa Katolikong Biblia o sa Biblia sa protestante. Ang Katolikong Biblia adunay 73 ka mga libro. No, kay ang Biblia Mahigala gilangkob man kana sa daghang mga libro. No, libro sa mga libro. Sa Katoliko, sa Old Testament adunay 46 ka mga libro. Gikan sa kining Genesis, no, hantod na kana sa katapusang parte. Sa 46 sa Old Testament, 27 sa New Testament. No? O niya sa Protestant Bible, 39 ra sa Old Testament, o niya 27 sa New Testament. Namunang 66 ra ilaha, ang atua 73. According to the Protestants, some books in the Catholic version are not inspired by the Holy Spirit. Mo kini ang mga libro nga Tobit, Judith, Wisdom, Sirach, kining Baruch, Maccabees, Second Maccabees, Hebrews, sa James, Second Peter, Second John, Jude o Revelation. So, matud pa nila dili kini kuno matud pa sa mga dili Katoliko
dili kini inspired by the Holy Spirit. Mao pud gyapon ang atong pagtuo, no, dili ni inspired by the Holy Spirit. Pero nganong giimprinta man tungod kay ang mga pagtulon ani ini wala man pod musukwahi sa katolikong pagtulunan. Klaro ba? Bisan tuod kon dili ni siya inspired sa Holy Spirit, matud pa mahimo siyang gipatawag natong apocryphal, no, kanang gitawag og apocryphal books ana, no. Pero ato nang giimprinta kay wala man pod kini siya musukwahi sa katolikong pagtulunan. Klaro ba? Wala man pod magsupak-supak. So ato na lamang giimprinta, no. Wala man kasupak-supak. Ug gasupak-supak para gaway dili gid nato imprinta kay against man sa atong Catholic teaching. Klaro ba? Sumunay kalainan. Sa Katoliko 46 plus 27 73 books. Dayong sa Protestant 39 plus 27 66 books. Okay? Klaro? Unsa man ang pinakadakong sugo sa Dios? Ay simple ra kay na, no? Anat ato kanang mabasa sa Mateo kapitulo 12 versikulo 29-31. Unsa man higugma ang Dios labaw sa tanan o higugma ang imong kaugalingon sama sa imong higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Simple lang, no? Sa Bible aduna bay Santiago sa Bible ato adunay Santiago Mayor, aduna po'y Santiago Minor. Unsa pasabot diana? Ang pasabot ba nga kini Santiago Mayor ni siya? O nya kini si Santiago minor ni siya? Dili ni mayor sa Tanhay, dili. Dili mayor sa Tanhay si Santiago Mayor. Patron ra siya sa Tanhay. Pero unsa may kalainan sa duha? Kini si Santiago Mayor, mao kini ang unang gitawag. Nya Santiago Minor mao ang ikaduhang gitawag. So the first to be called was Santiago Mayor. Okay, panawag malagi sila ng Kristo kay puros man sila mga mananagat. So buna gitawag pag una, ang unang natawagan mao kini si Santiago Mayor. Ang ikaduhang natawagan mao kini si Santiago Mayor. So are the kalibog, no? Ato padili ingon nga ginigitawag to James the Lesser, James the Greater, ingani ana. Muna James the Greater muna ang Santiago Mayor. Na si James the Lesser muna ang Santiago Mayor. Sa to pa unang gitawag si Saint James the Greater, samtang ikaduhang gitawag si Saint James the Lesser. Klaro? Okay. Tinuod ba, Pader, nga adunay duha ka matang sa paghukom? Ang tubag di ana aduna. No, number 1 is particular judgment. Katong nahitabo kang Dimas nga diin giingnan siya automatic ni Kristo nga karon dayon mukuyog ka kanako sa Dumaguete. Yeah. Dili Dumaguete. Karon dayon mukuyog ka kanako sa unsa man impierno, dili. Okay, maldito ba ito si Dimas? Diingon si Kristo, karon dayon mukuyog ka kanako sa langit, sa paraiso. So mutoy particular judgment. Ato pat kung gito personalized, no? Mao gito siya. Ikaduha kining general judgment. Kining atong mabasa sa Marcos 13 kapitulo 32-33. Apan walay nasayod kanus kini moabot kadtong adlaw. Bisan ang mga anghel sa langit, bisan ang mga anak, ang amahan lamang maoy nasayod busa pagbantay ug pagtukaw kamo kay wala kamo masayod kanus akin ni moabot. Ang gihisgutan niini mao ang katapusang paghukom. Pero kitang tanan general judgment. Okay. Okay, dinin lang usa kita kuto mahigala ha. Last na lang. Tinuod na Pader nga adunay duha ka klaseng pari sa Katolikong simbahan. Aduna. Dunay gitawag og diocesan priest ug aduna po'y religious priest. No, kining diocesan priest parehas na ako na may vow of obedience o vow of chastity. No, kining religious priest aduna ni siya sila vow of obedience, chastity, and poverty. Bote pasabot, nga dili sila pwedeng mo-own og property. Bisan TV, bisan motor, bisan bisikleta, wala. Ang tag-iya sa butang nga anaa kanila, mao mismo ang ilahang kongregasyon. Muna religious priest. Samtang kami, mga diocesan priest, pwede ming mo-own og mga property. Ingon yan. Pero din lang nakita ko ba? Salamat kayo sa inyong pagpaminaw.
dinha sa atong istasyon DYWC Radyo Bandera, Radyo Bandilyo ug ingon man usab ang ato ang mga kaigsuonan diha sa Facebook ug ingon man usab nga mga nagsunod usab kanato sa ato ang DYWC Tele Radio. Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.